Together may we glorify your name, knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ining misa atong iampo padayon ang kahusay ug kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na gyud ang pagpakabana sa atong mga leaders ug sa mga katawhan sa panginahanglan sa mga kabus, mga timawa ug mga sinalikway. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga nagpakabana sa atong mga panginahanglan dinhi, labi na gyud ang nagsigig palit sa atong mga slots alang nining retreat sa mga pari nga unta hatagan sa sila sa Ginoo, kaayuhan sa ilang mga balatian, kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin sa imong gisaad kanamo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan o gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gitago niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug may mayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago mao nga si Kristo anaa kaninyo nga nagapasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tao. Gipaymangnuan o gitudluan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tawo nga nahiusa kang Kristo. Nagbudlay ug naghago ako aron mahimo kini
ginamit ang gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Buot kong masayran ninyo, nga naghago ako pag-ayo alang kaninyo, ug alang sa taga Laodicea, ug sa tanan nga wala pa makakita kanako. Gihimo ko kini aron madasig sila ug mahiusa sa gugma, ug makabaton sa tanang kasiguruan, nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. Diha kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha sa Dios ana ang akong kasiguruan, ug ang akong himaya. Diha sa Dios ana ang akong kasiguruan, ug ang akong himaya. Diha lamang sa Dios pahulay kalagko, kay gikan kaniya nagaabot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong bato ug akong kaluwasan. Ang akong kuta dili ako maguol. Diha sa Dios ana ang akong kasiguruan, ug ang akong himaya. Salig kaniya sa tanang panahon, o katawhan ko, ibubo ang inyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Dios mao ang atong dalangpanan. Diha sa Dios ana ang akong kasiguruan, ug ang akong himaya. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mo lahat ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, Sa laing adlaw igpapahulay misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto may usa ka tawo nga kuyos ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo nangitag igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Busa ilang gipanid-an pag-ayo kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlaw nga igpapahulay. Apan nahibaw-an ni Jesus ang ilang gihuna-huna o iyang giingnan ang tao nga kuyos og kamot, tindog og dali ngari sa atubangan, og mitindog ang tao og mibarog didto.
Unya mingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay ba? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, ituyod ang imong kamot, ug ituyod sa tao ang iyang kamot, ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo, ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining adlaw nga igpapahulay para sa mga Hudiyo, mao gini ang usas pinakaimportanteng adlaw aron sila makigrelasyon sa Ginoo. Mo nang biyaan gina nila tanang buhat, wa gibuhaton, way trabaho para gyud matagaag higayon ang Ginoo. Hasta sa ginagmay o dinagko nga mga butang, ila ginang gi-specify og maayo, hasta gani ang gibugaton sa ilang alsahon anang adlawa, gi-measure gyud na kay lagi hatagan gyud ang Ginoo sa first priority. Karon si Kristo pag-abot na niya, gibuhat niya ang wa gitugot sa mga tao niadtong panahon na panahos adlawng igpapahulay nya unsa man ning wa gitugot kining pag-ayo ug masakiton. Gusto nila nga gikan sa adlaw nga unang adlaw sa semana hangtod sa ikaunom, maura na gyud ting ayos masakiton, pero ang kanang ikapito ting pahuway dili angay ang mga masakiton nga muduol aron tambalan sa mananambal. Si Jesus iyang gitambalan. Hunahuna ako no og kamo pa adtong panahona, mao'y naglibot ni Jesus. Masuko mo niya nga giayo ang tao o malipay? Di ayaw din ako nahunaan karon kita. Kamo pabasuna ba nga importante kay na ninyong adlawng ipapahulay? Ana ba? Para nilang mama sa una, aning mama kanang panahon sa Berni Santo, dili mami pagawason ana. Nya mo biya na nindot kay ipangitag kaka kay way klase nya init kay panahon dali kitag kaka ana. So manuroy mi nga tos banwa, latos day na iniguli, wa mo kay bawo nga Berni Santo ron. Manirador miglanggam, latos dayon iniguli. Kay nga naman balaod lagi na nga naandan. Masuko sa tayo. Para ko din panahon aning misa maingon din ta, kinahanglan na kanang bata og muhilak na dadon nato ngadtos gawas aron dili na makadisturbo. Yan ay muhilak bata nya dili dadon ngadtos gawas. Unsa may imong bata, di ba mulingi dayon mo? Siyo siya. Pero iya biya nang giana-ana ang bata kay haron in taon mo muhilom, wa di halan sa sulod nya ato ding lingion nya di gyud patoy kahig anak da, di ba? Kay naa may standard nya kasagaran sa masuko kana gyung naas authority sama aning nagwaling mo na siya na mas authority mo ni kasagarang masuko kon ang balaod gisupak. Abisan sa inyong balay kamo mga ginikanan ay mo pagsuod sa hawanan basta basa inyong tiil, gikan mo banyo, gikan mo naligo, trapo usang tiil, di ba? Ay mo tamak-tamak dito gatuto pag yung tubig, hapak na yun. Nanti ka ayo pagkuan. Maayo biya tato yang gibuhat kay gikan do taon tong naligo. Pero imo jung mahapakan. Sa di tinuod. Kana mga buangon ta.
Si Kristo lahi ang iyang pananaw sa paggamit sa balaod. Kung ang espiritu sa balaod mao gyud ang paghatag og kaayuhan sa tao. Ang balaod gihimo para sa kaayuhan sa tao. Dili ang tao mo'y gihimo para sa kaayuhan sa balaod. Kana gyud mo'y una natong hinumduman. Mao na nga kung makaayo gani sa tao, pwedeng supakon ang balaod. Basta makaayo. Pareha ng balaod nga dili ka mo sana kanang bayulit ana bang red signal sa traffic ba. Pero kung magwangwang ang ambulance, unsa may mahitabo? Hunong ginatanan. Bahala nag-red na and ginadili ang counterflow. Ilad man gina. Pero magwangwang na gani ng kanang ambulance, bisag mo counterflow pa na. Padaplig yung kadiha. Nga naman, para sa kaayuhan sa tao. Wa man to magwangwang para sa iyang kaayuhan ang driver. Ug masakpan sa na siya, patindakuan niya preso ang kaayuhan sa pasyenteng gida. Dili pwedeng langay-langayon. Way balaod nga dili angay supakon basta kaayuhan sa tao. Karon, pananglitag kaanakon ang kabit sa imong bana. Porti kinimong laguta. Nya ikaw ra gyud mo oy gipahibaw kay imong bana to ama sa abroad. Nya namabdos man in taon ning kabit. Nya ikaw ra man gyud makahatod sa ospital ingnon kas imong bana day galisod ang akong kabit kaanakon, pwede imong i-assist da ngadto sa ospital. Sige. Unsa man, mutabang ka o dili. Pero naa nang standard nga balaod ha, sala ning imong gibuhat. Kabit guna nimo, pero karon naglisod, way makatabang. Ana, ikaw ra gyud tawagan ka sa imong bana, unsa man, imong atimanon ang kabit nga kaanakon nga galisod o dili. Tubag. Tanawa, di ba? Ang inyong mga naong, labi na mong mga asawa mo, ingon mo, lagot kay ka. Sige, atong balihon, ikaw bana ang imong asawa gikabit sa imong kumpare, gibiyaan na ka pertigin imong laguta. Niya karon ang iyang kabit napusilan, galisod niya wagi kwarta, moingon day imong asawa, dong atong gastuhan ring akong kabit aron madaas ospital. Unsa man ikaw bana, mugasto ka para ipatambal siyang kabit. Ana gailog mas kinabuhi nya dadonon magyog ospital. Sus moingon tingin ba dungano ta mong patay buanga mo. Sunod tika naapa kay naong musangpit nako. Ana mao nay atong kinaiyan. Matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Kinsa man ning simbahan? Ang katawhan sa Dios. Gilangkuban na sa mga buutan o sa mga buangon. Pero si Kristo nag-antos para ana. Sila si San Pablo, ang mga santos, nagpadayon sa pag-antos alang sa kaayuhan sa tibuok katawhan sa Dios. Ug mao kuno na ang tinago sa Ginoo nga ang tanan daing mga tao gihigugma gyud Ginoo. Ang problema lang kung kita na mismo mo'y dili mahigugma sa Ginoo. Kay tungod mo insist kita sa atong pagkabuangon. Pero ang Ginoo mo welcome gid na nato, mo welcome gid na bisag unsa pay atong sala. Antuson gid ta sa Ginoo. Mao na siya ay importante kayo. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na ato ng antuson ang mga nagpaantos nato ha. Sige, na atong antuson ang nagpaantos nato, di na ta masuko,
Pinata magyaw-yaw. Ana, bahala nagsakitan kay ta, hangtod gid ta mamatay. Mao na ang kamatayon ni Kristo, mao na tinago. Kaning iyang pagkalansang sa cross, mao na sikretos Ginoo nga nagpakamatay siya para gyud sa tanan, dili lang para sa pipila, kung dili sa tanan. Iyan ang gihimong available ang kaluwasan, dili lang sa mga Hudiyo, dili lang sa mga tao nga mutuo niya, para gyud sa tanan. Ngano man kay kini manggong kaluwasan nahibaw ang Ginoo nga ato ning gikinahanglan. Murag we are in need of salvation. Kanang kwarta di man na makasave, di na makaluwas kwarta, dungog, kanang mga kalampusan nato dinhi sa kalibutan, mo graduate imong anak, mahimong summa cum laude or nindot na kaig trabaho, dagko na kaig sweldo, di na makaluwas. Di gid na makaluwas. Ang tinuod natong gikinahanglan ang kaluwasan sa atong kalag, liberation from sins, from the bondage of sin. Doon na day kwarta nga makapawagtang og sala. Kadaghanan hinusdaghag kwarta, puwerte na noong sa. Naadi ay kabright kanang imong pagka-genius na makawagtang og sala. Na kasagaran hinos mga bright, mga maro kay nastanan, puwerte na noong sala ana. Naaday kagwapa nimo, kanang kasiksi nimo, nga mudaog jud kag Miss Universe o kanang mga mutya-mutya, mga binibini ng Pilipinas, makawagtang din nagsala kanang imong honor. Oy, dili oy. Kasagaran sa mga honor students, mga buangon, mga proud kaayo, mga bugo mo diha, mao mo labot na mo. Kami des una high school pa mi, labaw na gyud tong kuana ba kanang naamagi din ang contest aning ni ang mga bright. So sa mga bright kid dito sila ragi magtipon-tipon, mga bugo in town adto ragi sa Daplin. Nga nganong di man kamo tipon, ay mga bright na sila di ta kakuanan, di ta ka relate. Ang kato sa mga gwapa-gwapa nga mga babae sila say magtipon, kato mga tag-as og height, mga player sila say magtipon, ang mga putot in town magsigilag tanaw ana. Dangan di man kamutip, may insecure ta na tag-as kay sila height. Nabang wa gyud bay. Tanawa sa taong panginahanglan dili makaluwas. Kanang pagpamalit og slot, makaluwas na dili. Kana may makaluwas di ata na common. Ang bright, ang bugo, ang batignaw, ang pobre ug ang dato, anha ta diha mahimong equal inigpalit og slot. So salamat sa namalit og slot. Holy Pads ang atong slot karon, Holy Pads, Holiness, Peace and Divine Salvation para ni sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. So namaligya ta anig 100,000 slots, tag 100 pesos per slot. Mao ni siya ang makapa-equal nato ug mopalita. So pila naman ka buok ang nahalin, ni abot nag 21,413 ka slots. Pakpak. Kamong gustong maluwas, niya gusto sang manindot ang inyong naong sa matas Ginoo, palit gid mo aning slot. Kay bisan pagka nang imong kwarta minilyo na di gid na makaluwas nimo panahonas kamatayon. Bisan gani sa kanang kaluwasan nato sa kalinaw o kalipay, wa gid kwartang makalipay basta dili nimo na ipaambit ngadto sa simbahan or sa katawhan sa Dios, sa mga nanginahanglan. Ang simbahan manggod mga igsoon, pirming nanginahanglan. Pirming nanginahanglan. Ngingon dayon ta ngano man tungod kay nagatiman man siya sa katawhan nga nanginahanglan. Dato man kay na mga pari pader. Ang pari tingali wa magkinahanglan, pero ang mga katawhan nga naa sakop sa simbahan nanginahanglan. Nya gasto kaayo ning atong panginahanglan labi na gyud ang kaluwasan. Bisan gani kanang kaluwasan lang bitaw nimo sa imong kaso, kanang kaso nato ba nga ibalhog tas bilangguan. Na daghan dias liluan ay wa pagid kalaya. Tabok pa kagid to si PDRC, Cebu City Jail ug uban pa mga jail. Kadaghan suwa makalaya ngano man. Way makatubag sa ilang panginahanglan, ginahanglan sila abogado.
kinahanglan sila kwarta. So gasto kayo. Imo nang gasto ag abogado, gastuhan nimo kwarta, panginahanglan pa dito, gasto kayo ang kaluwasan oy. Bisa na lang ang atong kalipay, gasto kay nastanan. We need to use money for salvation. Si Kristo nigamit sa siya kwarta, pero ang kwarta nga iyang gigamit mao ang iyang dugo. Mao nay bahandi nga iyang gigamit, ang iyang dugo aron kita maluwas. Di na mabayran bisag pila ka milyon, pila ka bilyon na kwarta. Lingian na imong tupad. Ing nabayran ti kag 1 billion, ihawon ti ka. Hindi ko no, ing na. Ambot, musugot na abay, musugot ana. Na? Ako, na imo ingon, bayran ti kag 3 billion, putlon ko na imong liog, karon dayon ako bahala na Iunay lang na dihag putol sa imong liog kanang pagpaagas og dugo, ang pagantos ug ang pagpakamatay maunay bahandi nga kinadak ang gigamit sa Ginoo nga matud pang San Pablo mauni ang tinago sa Ginoo. Grabe kayo ang iyang pagmahal nato. Mo nang nakaingon ta diri sa atong salmo responsoryo, diha sa Dios anaa ang akong kasiguruan ug ang akong himaya. Siguro gitang maluwas basta mukuyog tas Ginoo kay nagpakamatay na siya para nato. Siya nga tag-iya sa tanan, siya nga maoy labing gamhanan sa tanan nga nothing is impossible with him. Iya jong gipruibahan nga magpakamatay siya para sa atong panginahanglan. So, kita sad ato sad nang buhaton. So muna kamong mga asawa, kung kaanak ko na ang kabit sa inyong bana, inyo ginang atimanon basta na amoy time. No, nya kung pananglitag wa ka pa atimanas pagpanganak, basig gihilanta na mabughat o nya nagmanglaba, ikaw na lay panglabas iyang bulingon. No, laba ka imo nya ihatod lang sa nimo ngadto niya. Ako lang ning labhanday kay basig mabughat o nya ka kay ako ra mano katong nanganak ko ani ako mga anak bughatonon kay kustanan. Salamat kaayo ma'am ha. Sunod tuig na nasay manghod, imo na sa laban. Okay mo ana. Impernohonon mo. Ang Ginoo sukad pagid sa una hangtod karon naa ginang pag-antos nga matud pang San Pablo ato pagining sumpayan kay makumpleto ra gid ni kun matapos na ang kalibutan. Sige ginang pag-antos alang sa kaluwasan. Sige, practice-practice na lang ng imong tupad. Ing nasugod karon luwason tika. Sige, ing na luwason tika. Pasabot antoson tika. Beka mo sa mga mamalit og slat, ing nasa ko ninyo. Sugod karon Father, antoson tika. Sige, ing na ko no. Ready? Go. Kana palit gyud og slat, bahala wa na mo'y kwarta aron makuyapan mo sa kagutom, pero malipayon ang simbahan. Di ba? Sige, manindog na ta katong muluwas. Mga igsuon, alang kanatong mga Kristohanon, wala nay labaw pa nga balaod gawas sa paghigugma nga gitudlo sa ebanghelyo. Busa mahigugmaon kitang mosangpit sa amahan diha sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan sa kanunay magbag-o ug mahinluan pinaagi sa mga pulong sa ebanghelyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang mga pag-ampo. Nga sila nga anaa sa pangagamhanan, magiyahan sa kinaadman, sa higayon nga mohimo silag mga desisyon ug sa mga butang nga kinahanglang hatagan ug unang pagtagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong pagsimba magsalamin sa atong kamatinud-anon ug sa atong pagsalig sa mapaubsanong pag-alagad sa Dios ug sa isig katawo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga dad-an natog paglaom ang mga nawad-an na niini ug kahupayan ang mga nagmasakiton,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga siya lang dong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay mupahulay kauban sa Dios didto sa iyang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Langit nung Amahan, giusisa mo ang among mga kasing-kasing. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo diha sa mapaubsanon ug mahigugmaon nga mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana sa kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mata. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo ang imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug panag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa among pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niining ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo umanin. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nangayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Pinunuan, luwasan kami, luwasan kami sa dapat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang harian, ang kahugan, limayan, ang sa Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako amay kalawat kanimo, ako amay pamulong lamang ang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. wais good man ang pagmahal, alang kanak di makita mo. Ang kamatayon walang kahug sa pagtugnaw niya ng nakakalayo. Inunuha siya idahog, ug sa kamatay nagamundo. Sulungon mo pagmahal, alang kaning di makita ko. Halos siya pag-aisunan, kay ginisinuod mamalinon. Pakitaon mo na ako sa hindi kakayo, upasam na ako sa pagkakananiro mo. Kung nakinig kasing-kasing ko sa buka, alam ka ni Magampo kita.
O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Diyos nun nga kaayuhan, divine healing. Unya mahitabo ra ni kung kita sad mahimo sad tang healers ngadto sa uban, pinaagi sa atong pag-antos ug pagpakamatay alang sa kaayuhan sa mga nanginahanglan, bisan pa man og makapasakit na nato ang maong buhat or makapatay. Salamat sa miantos para nato na malit og slots sa atong holy pads. Ang atong total nga halin sa ako nang gikaingon kaganiha, 21,413 ka slots, anaa pay 78,587 slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit. Niya kamong wapa kapalit or ganahan pang magsigig palit, padayon ta. Pila ra man ang 100, pero pagkadako sa grasyang mahitabo kung magkatigom na ang ug madayon ang retreat sa mga 3,000 ka mga pari nga naggikan sa lain-laing lugar sa Pilipinas o gawas pa sa Pilipinas. Dako kay na natong dungog dinhi sa Archdiocese sa Sugbo nga kita mo'y host ni karong National Retreat for Priests. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat